Matay kinsa may nagkawat niya ako mga manok na ngano nang gamay man eh. Nakaw sa kay mapalit sa vlog sa manok. Bus, ay backup bus. Gayon na natin ni bus kay wait agiya nilakaw. Kagaduha yun na wait taw kay mana nako. Ay, naibilin mo na akong arma. Gusto na! Kamu siya nagkawat sa mga manok, ha? Oh no! Ganana namin kayo mga manok. Kaya hindi kayo. Nga naman, may plano mo mangawat. Kay nasunugod. Matay bus. Manangin ka naman bus nga. Di man yung mga awak. Bus, unsay gusto niyo mo bus. Patay on. Imong mga manok pati yun. Ah, may tanay ka? Kita dili magpinagtanay kaya ako mga manok madamay. O sige. Dibyo, wami naamon si mong manok. Dili kawatan. Mag-ilang gratasyon. Para na kawatan dili sa atong lugar. Palagot ito ninyo ha. Iniangay ninyo. May granada. Dalain mo ko tiyanda. Nasad. Ngayong matugod ang gapita para di ko kita trio. Tagit sa kutiyan eh. Kalimutan na dito. Kapili. Asa na masbuk na yun. Asa ka nang nagbago. May labang ang babi. Diba siya maibig siya.